Hello na sad mga guys. Ug karon mag-practice na sad ta para sa January 15 Sabado. Mo pa may ako na unahag buhat gud. Pero ay kabalaka katong nag-request na ko pizza 11, pizza 10. Asa to katong usak no binaryuhan gikan sa G's hangtod pizza 15. Ako gyapon tong buhatan pero nauna lang ako buhat ni ang pizza 15. So, padong tadulhog inighuman na ni pizza 14, ighuman pizza 13, dayon pizza 12, dayon pizza 11. So, nahon sa nila to ha. Okay, mamaya ako na kuan nabuhatag una. So, practice ta. Practice ta sugod. Limot mo ko? Sa ito. Sabi sa paminaw lang mo. Kaya ako pang praktisod ka diyo. Ang Ginoo. Yabag man dayon. Bugo. Okay, balik. Ang Ginoo. Ang imong kusog naghatag og kalipay sa hari. Murag mo nito. Kaya pa ko master. Say mo sa mga din kuan malain na sa tono. Wa pa kinako bago pa mangod. Okay, sabay na nato. Ato nang balik-balikon. Ang Ginoo, ang imong kusog naghatag og kalipay sa dili na mao. Ko ana na to sa hari. Paswan basig maasakto rin. Balik ko na to ha. Ang Ginoo, ang imong kusog naghatag og kalipay sa hari. Ano to? Like ang naghatag og kalipay sa hari. Pero taas eh. Kinahanglan siya katong ang mukanta tenor. So ato pa mo kanang i-down na to, i-lower na to og mga 2 step lower. Okay, so ay na to ha. I-lower to so D man na siya atong himuon nga C. Okay. Okay, mubo na. Ang Ginoo, ang imong kusog naghatag og kalipay sa hari. Ang okay, mao na to. Pero ay mo kabalaka kay kantahon gyapon ni Mira. Pero ikanta na niya mas nindot pa gyud. Kaya ang ako lahi ra gyud. Murag amot lang basta
Lahi lagi deh. Murag basta. Sige, balik ta. Ang chords ato kay C na ta kay ato mang lower down kay katong D. Ang ito siya sa mga tenor taas kayo. Pero ato i-lower down C. Normal na siya sa mga lucky ni siya. So ato na tanaw pili ba ni babae. Pero lucky sa ni. Okay. So ayun, again, practice ang usab. Kausa. Okay. Yeah, so ayan ko na itong pambabae. Di ba taas? At ako lang yung falsetto. Maori ka pa ng chords kay C, normal na, standard ng C. Di makinaingon nga, taas nas babae. Kung alto ang mo kanta, taas gina. Pero so ayan na to, basig madarasad sa alto. Balik. Mauna to. So, ang chord. Sige ta. Gawin ka naman sa chord na to ha. Sino ta? Ito yung para matagsa-tagsa na to. Chords. C. F. C. Ay, dili F. G dito to. Balik. Papas, erase at erase to ha. Kuan ito. Iguman sa C, G data. Niya ako mang-giit. Bugo din. Okay. Okay, balik. Di mo? Balik. D. Yun, D man C man. Bugo na gid, bugo gid. Balik gid. F, G, equal minor, A minor, B minor, G, C. Mo na to siya. Mo tayo final ha. Ang final mo to ang katong C nya G nya C nya F, G, equal minor, A minor, D minor, G, dayon C. Okay, mo na to siya normal. So, pili siya pang babae, pili siya pang laki. Okay. Nya, alam ko bala ka lagi, kay inig makalugar na si Mira, basin ugma ba kung dila siya kapoy inig abot. Nya, maka-record me. Na among mahinahinayag record, sa usa lang kada adlaw. Pero ay kabala ka kay ako magbuhat man ko kada wa man ko trabaho. Magbuhat lagi hapon ko mga pang-practice kay para namoy ideya. Nya, mao ra to. Salamat. Balik ako.